karon nga niabot na siya sa kinabuhi na nawala na siya sa among kinabuhi. Sakit dahil ayong mamuwad ang kaninahan. Dili na ako madawat. Tungod kay dili man kita'y naghawid sa atong kinabuhi. Bisag dili na ito madawat na lang nato tungod kay di man kita'y may kapangyarihan sa tibuok kalibutan kundi siya naman ang nakasabot sa atong kinabuhi. O kuhaon na niya atong kinabuhi, ibili ng atong material nga lawas dihi sa yuta o mopauli sa Ginoo atong kinabuhi. So ay siya na may nakasabot. Kung saan daw sa katapusan nga moabot na ang pagnanhin niya sa yuta, basta magmatinumanon na ang mga Kristiyano, kita maluwas ta. So, ang ako mga isuon, magpagayon ta sa pagsunod sa atong nabatnan nga pagkakristohanon kay mao'y atong handumatan sa atong ginikanan ug ang atong likod sa atong pagtuo makabarog sa basta matinumanon ta. Magsawot ang Ginay bisag dili na siya makadungog karon. Magkita nga gihapon mi sa laing kalibutan ang Ginoo ray nasayod sa usap-usap nato. Walay lain nga makaluwas sa ato kundi nga atong kagalingon basta magmatinumanon ta. Nagpasalamat ko nga karong udtuha nga si Inay sa uhin niyang sa pagpanaw niya karong sa paghato na niya sa malayo na siya sa among kinabuhi. Nagkita-kita kami ang mga paryente ni Itay o ang itong uban wa kami magkakitaan. Ang paryente sa akong nanay nga karon kami magkita. Dako gyud ko pasalamat nga nawala ang among nanay nga nagkita gid kami karong adlaw lang nga wa gyud mi sukad-sukad magkita sukad sa gagmay pami. Kini ang ako lang nakita sa mga parit diha sa Tamarindo ang katos sa laing lugar karon kami magkita. Nagpasalamat ko sa akong mga kaparintihan naming tabang nining udto nga doon na dahil sila pagmalasakit sa among ginikanan. Tungod kay ang akong inahan bisag